tarak-tarak pinisi siya bagong ayaw gipulihan sa clutch lining, clutch pressure, and release bearing. So yung mga mekaniko kusgan ako na ni. Very good, try nato ikaroon tatawad mga ka-wonders. Tos. Hi, Lai. Wow. Amanda. Hi, Atila. Hi, Dilpen. Dilpen. Hi, Bilok. Handsome mentality. Abot ang iyo trot be. Handsome mentality be. Handsome mentality. Ay bangas ka. Mute to may mga ka-wonders, mute to. Mute to mga ka-wonders. Ay, gusto tingala mo mga ka-wonders oh, among product oh. Dishwashing liquid. Dishwashing liquid. Ano? Munggi mo gabi. Liga na. Bayaw. Shot. Testingan tanin niya mga ka-wonders kay bago man ang clutch lining, clutch pressure, and release bearing. Tanawon tanin sa iyang kapasidad ani. Wow! It's a gloomy day. Oh no! Dago, alum-om mga ka-wonders. Oh no! Bao-bao sa ako. Ugangan. Motor sa akong bayaw. Jonathan Pantano sa Doy-Doy. Scientist Baon ni Papa Piggy Boy. Run out dari mga ka-wonders. Burn out. Pambot ni oh no! Palong Morisco. Ay nagdula oh. Run out man ng kurente. Ay internet off. Karon pasad ni Nahuman o one mga ka-wonders tanaw sa boxing ni Magsayo versus Vargas. Pildes Magsayo mga ka-wonders. Bugos day ko sa akong kinakusgang anak. Wow! Good afternoon mga ka-wonders. Hi Ate Lila. Out mga ka-wonders. Pildes Magsayo, layo kay puntos. Oh no! Sa round 9 pero kinapos sa puntos. Split decision. Dua ka judge ang nipabor kang Vargas, isa ra kang Magsayo. Sige lang. So nanay bagong champion si Vargas. Okay.